Hello, may hapon. Mga ka-YouTube, mga ka-video. Ano? Ako, jual ang mga isda ha. Ada. Hmm? Tilapia na. Dua-dua. Nagdua-dua pa. Tilapia ba nagdua-dua? Dua din tilapia na. Oh, kana nang nagsigig. Kuan, di mo ra siya magkuan. Na, isa day. Kuan maguna kana ang tilapia ang gagmay ba? Oo. Tilapia na eh. Tilapia ko. Tilapia na siyang gagmay. Gusto ka pang dagat. Kakuha na. Ano siya? Si Sabing. Nanghag tilapia. Magawang manghod di may. What the? Na. Akong kuan ba? Kana ang gabi. Bisag naabdan sa dagat. Namang gyapon, wa man taon mamatay, tambok man noon. Salamat sa Ginoo kay bisag abdag dagat kani dagat man gud ni. Dagat na siya. Ya okay ra pud ang gabi di ay maabdag dagat. Dagang isda ay. Daw. Tambok yapon bisag giabtag dagat. Salamat ko sa Ginoo ba nga bisag na ay dagat. Abdan ang akong tanom og dagat na agyapon. Lagi usahay kung mo abot mo dako ang tubig. Kana siyang kuan mo saylo na sa kuan. Sa upa nang iyang na ang ligi. Ay dagang kayo. Dagang kayo kuan. Kagmay isda. Tilapia ba na? Ra? Na kanang piso sa tilapia ba? Gagmay kayo. Sa dagan ilam silong. Sa una gyud dagko kay bago pa may namuyo dire dito sa Pikas. Dagko kayong tilapia. Makakuha gud mi haplos usa ka kilo. Dagko. May daghan. Ilam silong. Dagan kaayo. Dagan kaayo. Laom silong. Gagmay lang kayo. May gamson ba? Ani dinhi ang ilahang baril og nagsawd nila tubig po Kung kusog ang uwan, kusog ang dagat. Lutaw. Unsay iyon? Awa na mi tubig day. Iluhi lang to dito tong tilukan lang to dito day kay gigamit pa ang tubig day. Iluhi lang to na may tilukon dito ga. Wow. Kadaghan sa isdang gagmay.
Sayang. Oo. Yay, kasi Nipis man og pagkapintal akong kuan. Kinahanglan apasanan. Apasanan og pintal. Nipis. video na. Oh, kani si kuan ni si Tingnan mo do. Mat-mat oh. Lawrence di ay. Bitaw na gwapo kayo. Gwapo kayo. Oo. Oh. Tara si Bricks ay. Smile na yun. Yung. Tago yung. Guwapa bitaw. Hindi tayo mga ano. Ayan na. Mga ka-YouTube. Uli na ko diri sa muam ka-YouTube. Abot na din kuan. Tubig.